mo na ba isuon? Kumusta man ang imong kaugalingon kay aduol ng panahon ng kalibutan kinitapuson kaya doon ng pagbalik ni Jesus mawagtang ng tanang mga pagantos ang kaluwasan atong mangkot kun kita magmatinumanon kinabuhing may kagulanan apan kang Jesus lang kinitugyan kay kaniya at tumabatnan kinabuhing may kasiguruhan kaya doon nang pagbalik ni Jesus mawagtang na tanang mga pagantos ang kaluwasan atong mangkon kun kita magmatinumanon. Pamilya mo agakam aron walay mabilin bisan usa kaya mga saat ilipat yasun sa langit kita'y ang dadon kaya doon ang pagbalik ni Jesus mawagtang na tanang mga pagantos ang kaluwasan atong mangkot kun kita magmatinumanon kaya doon ang pagbalik ni Jesus mawag